sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Nukinig sa kaumboy nga taga-tayud Konsolasyon, Cebu. Agatwata tampo, nagtasingal nga Alex. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Chelsea. Alex, uy. Ano di ay? Naibaw ba kang inamiga ra gining ako, ha? Ano ni kalit pala kag-confess diha, uy? Nya, mo na akong gibati. Kay ba, masaya ka nga, di na mapugngan, di ba? Sorry, Alexandra. Pero amiga ra ta. Og diha ra na kutob. Chelsea. Ay, dada. Baday, hilak naman kita din ni, sikat katawa niya. Ay, ang bi. Mura man kag mahot na babae nga. Napa may daghan diha. Uy, radyo kay ka. Bisa no? Sige, sakitan ko. Ay, sus. Ay, pagdali, oy. Ikaw sad no? Pabutang nga mo abot ang paraing mo. Ha? Para ako. Kanus apa ka na? May eskwelahan lang ko palihog ha. Wapa niya. Muagi makakadit to. Kipaningit siya, pero grabe. Fresh kaya pang kasi, ma'am. Hello? Okay ra ka? Ay, oh, ma'am. Oh, ma'am. Sorry ha. Nakatutok lang ko sa imong kagwapa. Asa ganito ka, ma'am? Ha? Nalasag kay nagustuhan nga babae? Oh, lagi. Gupaha, uy. Maestra. Hulo. Unya, unsa naman say plano nimo? Oh, ako ila-ilahon. Diskartihan ako. Unsa ka masag kuno nimo pag-diskarte, abier? Paabutan ako magawa siya. Ay, Tora. Ma'am! Ma'am! Oh. Hi, ma'am. Di ba ikaw mo ito magisakyan ganinang buntag? Oo, ma'am. Na-timing sad nga, naghatod ko pa sa hero diri ron. O, nakit-ante ka ron. O, sakay ka, ma'am? Sige. Pero sa merkado lang ko mapahatod ha, kay may pamaliton pa manggod ko. Sige, ma'am. Salamat ha. Uy, isa pa yan, ma'am. Titi oh. Ay, ting ba na lang niya? Ha? Unya? Oo, ma'am. Magpaabot lang ko nimo para ihatod di kas inyo. Sure ka nga magpaabot ka na ako? Lagi, okay ra kayo. Ah, grabe o pa rin kamot ko nimo taon, day. Dahil kanya, sumagon din ka noon. Siyempre, uy. Sila na siya, Ganahan ko niya, good doon sa mga. Unya, ganahan na siya nimo. Okay ba? Uma na di Pero, ha. di ba, may mawa kung musuway ko, di ba? Ha? Mga yabla dyo kaniya? Oo, uy. Hala no. Unya, taon si tanaw nimo. Sugton ka ka, ha? Recorded by X Thunder Gaming. Salamat kay Simong pagtabang na kudaaning mga libro, Alex, ha? May problema, ma'am. Basta ikaw. Ha? Kanang, ma'am, di na lang ko magliko-liko sa pag-istorya, mama. Ganahan ko ni mo, ma'am. O gusto ko nga, ma'am. Oops. Alex. Ma'am. Sorry, Alex. Pero pure ko nga babae. Lalaki ang ako.
Ma'am. Kung lain man rin mong tumong aning tanan ni mong gipangbuhat para nako. Undangan na lang ni. Ma'am Lalin. Oo, na dako eh. Nibaw man unta ko nga, ako na nakagusto. Nga ni padayon pamangyo ko eh. Maglikay na ko, Ma'am Lalin. Masakitan ako magtanaw niya. Ay, naara siya. Uy, tayo pa. Kinsa na yung kaupan? Tumboy mo sa lagi na. Pakakon ba niya? Paingon-ingon pa siya ng laki iya. Pero ang tinuod, wag ganyan siya gusto na ko. Karon ka. Lalin, Oh, Alex? sagod ni. Paingon-ingon ka nga dili kasama na kong tumboy. Nya karon, lahi na sa gatumboy ning kauban nimo. Alex? Brad, gigamit na kayo ni Brad. Mogi kalaki ni mabayhana, maggamit og tao nga pwede niyang pahimuslan. Saan ang gipanulti ni mo? Dugay naman ni na akong uyab sa lalin. Di man siya ingon nana. Unsa? Ma'am, abi na kog kay uyab. Nagod pagsigig sa amok. Bugirua sa ni Moy. Hindi ka mahawa? Ha? Anya di ba? Agay! Kung dili ka ni mo undang sa lalin, dili kay ka na rin makuha ni mo na ako. Nakasabot ka? Ha? Day, ako na gyud mo'y naluoy nimo ay. Udangan na ka nabi. Mas may paglalaki na lang mo. Luura oy. Sa pata, iluod gud taon. Masaray, sugod ay luodan na no. Kabalay! Sige na, nakoy pala ilan nimo. Sigurado gyud nga buutan kayo na. Sige na. Huh? Bisa karon lang dayon, bisa karon lang. Kausa lang gyud. So wayi. Sige, sige. Pero di ko magbinabay ha. Nice to meet you, Alex. Sakto rin yun is Anjo. Guwapa kay ka. Nice to meet you too. Matuo ka nga. Ang maayo nga pag-ila-ila. Kay naasod sa usa ka relasyon. Oo. Too. Maayo. Maong di lang ta mag-usig sa tong oras. Sugtan na lang ko para magkaila-ila tayo maayo. Ha? Gisugot nimo? Sa ato pa ka muna. Oo. Ay, hello. Ay, very good. Very good. Di ka magmahaya na niya, Day. Ganina ram kasi gatubang sa imong cellphone. Nya ko gitiwas nga akong trabaho. Ay, nabera ko na cellphone, be. Ang binaba usa mong ka mangilog mo ka. Nga naman. Madlo ka nga. Nakoy makitaan din eh. Naunsa ka? Sum nagpanulti ni mo eh. Ang binaba. Di ko. Ang bibag. Garaan mo eh. Di lagi ko. Di mo ka makasabot. Ang buang Puyan. manok magapa. OMG, Day. Ano na sumbagay man taon mo, oy? Hanggang tuk-utok migo ni mo. Buutan pero grabe ka igihan. Alam nyo? Susdoy, sorry, di kayo. Bibi, tanaw na ito na yung bababi. Nga na sumbagan, bi. Anjo, doon lang kayo mong naong nako. Oh, uy. Ibi, muli na ko. Buang nga inamsam ko kanina. Pero timang paspasa sa kong kulba nga naduol ang naong ni Anjo na ko. Ano man eh? Nak, nga nung wa magkay gawas-gawas. Long weekend man pa. Nya ni leave pagi ko. Nga naman, na kay gili kayan? Wa pa eh. Tawag niyo tos Anjo kay ni si samok na ko nga no kunong di ka mo tubag niya. Ay guwat na nga, riun pa ka. Bahala siya.
Anjo, Oh, nagunsa ka din eh. Oh, kuan, ngano naglika naman ka na ako. Ha? Wa man good. Ano sa bada, oy, wag taon. Nakaila ko ni mo, no? So, tayo nagkukos tinuod ko. Napiktuhan ba ka atong nagkadugo lang atong mga naong? Wa man. Kasi tinuod. Kaya ko, nakapikto kay tunako. Ha? Nakarealize ko. Anong sige pa magpaabot sa tao nga para ako. Nga, naamang ka. Sa tinuod lang, Anjo. Hasta ko. O ako makasabot sa kong gibati. Oh, basi ito kita gyud para sa usa. Pero, dili na nato mahibawan kung dili na to suwayan. Sige. Sawayan na to. Pero, di to magsukmagay, ha? Ay mo rin ay akong ikapaniguro nimo. Di takakayang pasakitan. Anjo, Elementary pa lang napapalin. Tapos ko jamming. gisuwayan na gud mo ni Anjo pero wa may magdahom nga mula hutay ang among relasyon. Karon, mabdus ko sa una namong anak. Magbinayot gihapon siya ug ako lakin-on gihapon. Di niya lang ko ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Alex nga taga-tayud Konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadakulahan, titibo-tibo. Ko'y titibo ay tinap. Ang mga kaagi, gibahat anudo sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higala, ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pikal na